Manamba na. Manamba. Yun na sa mga naiindiyaw na niya sa mga jadi pala di ka balik ikaw. Balik. Ang guwapo. Ako no. Nakal. Sila ka ije. Tapi wala pa sa ulo. Lady ko dyan mo yun. Nanya dulu ya. Hah? Yo. Nah. Tá, vamos embora. Vem aqui, escalera. Tuh. Tarik.
Sampo. Wala tayo. Stop. Tentang dito. Dito. Dua. Wait pa. Ano yung nag-aalas eh? Di ba kamo ka? Rambaki.